Maayong adlaw, kini ang pulong sa Dios. Ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios sa mga taga-Efeso chapter 5 verse 1 to 20. Ang pagkinabuhi diha sa kahayag. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma sa mga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama-sama humot nga halad, sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga adunay sa lawayong pagpakhilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang umahugawng tiaw. Anga hinuon kamong magpasalamat sa Dios. Timan-i kini, walay tawo nga sa lawayon, laway o hakog. Kay ang kahakog mo'y usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo o sa Dios. Ayaw kamo patunto kung bisan kinsa pinaagi sa mga pulong nga binuang, kay tungod niini may agom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Busa likay gayud ninyo kining mga tawhana. Kani adto dulom ang inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong o kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinuon ibutyag kini, kay makauulaw bisan gani ang paghiskot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kun ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaaya niini, kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hingatulgon, bangon gikan sa mga patay ug hatagan ka ni Kristo o kahayag. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Busa ayaw kamo pagpakabuang, paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha ang hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu ug sa inyong pagsultianay gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno ug ang mga balaang awit. Awiti ug daygan ninyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayud. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamatin ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Mao kini ang pulong sa Dios karong adlaw. Salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw. Kita ta ugma aron sa pagsubay sa maayong pulong. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.